Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasagan nga Paulo. Best, hapit na magida mag-graduate. Asa ni mo plano mag-college? Wa pa ko kabaw best, uy. Ako best, malarga kog Cebu. Adto ko mag-college. Aw, kuyog na to. Adto na lagi eskwela aron mag-uban gyapon ta. Na, ambot kung musugot baka kung mama best. Mag-agad ako nila papa kung asa ko nila pa eskwelahon. Ay, nang nga sa Cebu ang imong ganahan, best. Kay total, naman si auntie na ko dito. Unya, nakailam sa tuni mo. Libre ra imong pagbuyo dito. Mahangyo ra man to nako. I-try na ko best. Oh, kung adto siya mo eskwela og Cebu, ano kung dili nak? Ipaklaro sa ni Angie kung asa gyud kay aron ako masultihan daan si auntie nimo nga adto sad mo istar si Angie dito. Salamat ma. Best, isugot si mama. Mo ba? Yes! Kung mao na, magkauban na rin kaya punta dito, best. Oo, best. Lipay kay ko, best nga. Di na magkalagyo. Ako pod. Maayo pag-abot ninyo, Paulo. Dali, dayon mo. Best ko, auntie. Best Kaloy ko. Agos Ginoo. Ay, naay bakanti nga duha ka kwarto ani akong paabangan ha. Ikaw, Paulo, ato kas usa. Unya ikaw, Angie, anik ka. Anik kas atbang ha. Sige, auntie, thank you. Salamat, auntie. Nahala ipahimutang una ng inyong mga gamit. O pangaon una mo dinhi kay gilutuan man ta mo. Aron sa inig human makapahuway mo kay nahibaw kung gipang kapoy gyud mo. Asa man daay ninyo plano mag-eskwela, Paulo? Sa sitiyo, auntie. Oh, mao ba? Day Angie, sige pa kaon pa. Napay daghang sudan, oh. Oh, auntie, salamat. Unya, kanus aman mo magpa-enroll. Ay, salamat, best. Kay qualified ko mga working student. Mau ba? Nalipay ko para nimo, best. At least, dili kayo ka madakan din kay libre man yung tuition. Gani. Unya, libre pa gid akong pagpuyo. At least, ang kaon na lang na ako ang problema. Sige lang, best. Niamsag ko. Dili ti ka pasagdan. Best, unya pa akong klase. Madto pa ko sa library aron mo duty. Una lang ko nimo ha. Ah, sige, best. Magkita na lang tao niya. Umani mo, okay? Okay, best. Good luck sa first day of school. Ikaw po, best. Oo, ano siya? Suod na ko sa akong classroom. Hi! Nalimigo, tapat ta. Sige. Uyab to ni mo? Ha? Dili, oy. Best friend na to na ako. Mao ba? Abigin ako uyab mo kay laim ko kayo mong tananawan niya. Ha? Ay, bitaw eh. Ako rin si Darrell. But, I prefer na everybody call me Darla. Okay. Ako sad si Paulo. Ay, nice meeting you, pal. Pero bitaw eh. Ako pa ni mo, no? Mo confess ka sa mong best friend sa mong feelings. Ha? Na, trust me. Oo, babae kong pamati, pero lalaki gyapon ko, no? Maong makailagi ko nga, inamigar itong imo sa imong best friend, o dili ba? Sa akong tanaw, kabuto na nagani kay imong pamati nga to niya. Darla. Best, ila-ila din mo. Classmate ako, si Darla. O Dar, si Angie, akong best friend. Hi, girl! Nice to meet you. Nice to meet you, San. Onya, usapan. Magdungan ng taninyog paniod, no? Kita tulo? Pwede na, San. Unsa? Muundang ka og muli ka sa ato? Oh, Pao. Nasakit si Papa Good. May kinahanglan si Mama na ko dito sa amo ron. Pero, best, ang imong pagtuon. Wa ko mahibaw. Kung makapadayon pa ba ko sa akong pag-eskwela. Angie. Good luck na lang ni mo, best.
Sure na gid mo pauli ka, bes. Oh, best. Naginahanglan akong pamilya na akong good. Um, Angie, Na kay gustong isulti na ako. kuan. Angie, Unsa man na? gusto lang ko mahibaw ka sa akong gibati diha nimo. Sa di ba ka mo pauli sa ato? Paulo, Naibaw ko nga best friends ta. Pero gusto lang ko mamasin. Nga basin og parehas naggibati. pero Paulo, Gusto lang ko mahibaw ka nga wa ko magdali. Nga andam ko mapaabot mo. Paulo, sorry. Pero sa pagkakaroon, dili pa ko andam anang butang. Okay ra. Okay ra, Angie. Andam ko mapaabot. Salamat sa pagsabot, Paulo. Mauna, Yuts. At least, nakasulti na kaniya, di ba? Oo. Oh, thank you sa imong advice, ha? No biggie. See you next time, pal. So, muli na ka sa inyo. Order. Ikaw pod, amping ha? Ay, salamat ka na uli ka na, Dong. Lagi ma? Kumusta ka ma? Dong, naan na si Kuya Nimo. Musta, Paulo? Ikaw? Niya ka? Kalma lang. Wala kami nga walang. Hayop ka! Paulo! Paulo, unsa ba? Husto na, ana. Imo gihapon siyang baguwang. Siya mo'y nakaingon ma? Kung anong wa na si Papa ron. Siya mo'y hinungday ka namatay si Papa. Ug bisag ka ron sa... Dili na ko si Papa sa ilo! Paulo! Imbes ma-relax ka ron, kay karon pa kang adlawan na uli. Unya, mao na hinuon ang nahitabo. Ambot ba, Angie? Di na ko makalimbot siyang gibuhat. Kung wa palang unta niya tubag-tubaga si Papa, adong higayon na nga ikasaban siya. Buhi pa ron unta ang among amahan. Kay, kung buot nung naon, yaram gyapon usa. Tungod kay, wa siya sudsud sa iyong klase. Ug nabuang siya mga barkada. Pero di ba, nagpalayo si ninyo, dito siya nipuyo sa usa ninyo kaiyaan. Basin daig na usab na siya. Nakaamgon siya sa iyang mga binuhatan. Ambot lang. Pero hangtod dun, napagyapon na akong kalagot niya. Paulo, Mubalik na ko sa Cebu, ma. Basin, di ko mauli sunod sem. Nak, Sabtan ako, ma. Kung... Pero may magod ako siyang makita din sa bahay. Basin mo samot lang ang akong kasuko niya. Paulo. Sa ato pa, grabe di kay kalawang ang imong kasuko sa imong kuya. Order. Ay, nako. Change topic ta, oy, kay klaro kayo, mabadshot na sad ka, basta imong magwang natong istoryahan. Mayo ba? Kumusta naman ni Angie, ha? Naulit na magigta sa inyo. Ay... maorgi hapon lagi. Wa mo gyapon siya plano ko, no? Oh. Dili pa siya ready. Ay, wat-wat lang ko. Ano man yun na? Ay, ana gid. Lapas sa din sa tuig nga niya ako din sa Cebu. Kumusta na kasi Angie, no? Si mama mi. Hello, ma. Nak, kumusta? Okay raman, ma. Ikaw? Okay, rasad, Nak. Nak, Oh, ma? Ano? doon ako'y isulti nimo. Unsa man na, ma? Mapos naman si Angie, ang best friend. Unsa, ma? Kinsa may amahan, ma? Imong kuya, Nak. Oh. Pila na sa kabuhan sukat sila nagkauyab. Karon, mapos na. Unsa, ma? I've been searching so long. Mura kong nahugno sa akong naibawaan. Wa ko makasabot sa akong gibati. Human ko nagpaabot ni Angie og
pila ka tuig. Sa ako rin mag-iwang siya mo bigay. Wala na sa kumangutana pa niya kung unsang pagkahitabo. Sa pagkakaroon, di pa ko andam nga maging atubang umuli istorya nila. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Paulo nga taga Negros Occidental uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagulahan, I've been waiting for you. Ang mong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Jelly Hata ug ubos sa direksyon